Daday, daday, adda man ti damaga. Dito damagam. Yung daday. Tayo niya ti damang manakaw. Anya ti escalator daday. Escalator. Yung daday. Pay madimpay mo ti escalator. Madingar daday. Ti escalator anak ko. Data dajay automatic nga agdan anak ko. Dajay agtartaray lata anak ko. Agik-iko lata. Iso nga no agsakay ka anak ko, itulog na kapangataw wenno saan pababa anak ko. Dajay ti escalator anak ko, automatic nga agdan anak ko. Naglaing man daday. Naglaing nga daw talaga dajay nagaramay anak ko. Elevator ngay daday. Elevator? Yung daday. Madi ka mo lang nakakita pa iti elevator? Madi pa'y ngar daday. Dajay mo't anak ko, elevator, dajay automatic nga ridaw anak ko. Aglukat lata dajay yan. Tapos sumrek ka mapangkagsakay. Tapos adati pindutom jay unag nga number iti floor nga kaya mo nga papanaan. No agsakay ka jay nagsira jay ridaw. Itulod na ka magtayin no sa dino ajay floor nga papanam anak ko. So mabalin na kay tulod pa nga taw no saan itulod na ka nga pababa. Dajay iti elevator anak ko. Nagmayat man daday. Nagmayang nga talaga anak ko. Naglaing man daday. Et umutag sa kay tikas jay. Gawin na anak ko. Padasum to ano mapantayin to Jimol anak ko. Padasum to tag sa kay tikas ta. Sige man nga daday. Calculator ngay daday. Calculator. Ang daday. Elevator. Calculator. Yaman ti calculator ito tayo. Nagrega laki diti agkabawon na ya. Malumakayan. Calculator. Nalipatak mo ito anak ko. Madik nga malagi pa. Ngam napadasak mo lang tinagsakay ti kastan anak ko. Napintas mo lang nga pagsakayan data calculator anak ko. Napintas daday. Well, napintas mo lang nga pagsakayan anak ko. Pagsakayak to man nga raw. Padasam tumutang anak ko. Sige daday, apan na nga rod dayon. Sige ruday. Calculator. Huwag pagsakayan na dyan. Calculator. Aman, pagsakayan nyo talaga. A few moments later. Daday. Kaya anak ko. Suruan na ti assignment ko. Kain nyo data assignment mo. Pagbigay ka no ti pinakamabibilis sa buong mundo. Pinakamabibilis. Yung daday. Nalakalang data assignment mo anak ko. Pinakamabibilis anak ko. Dito'y buong mundo. Ti may isang example na anak ko. Cheetah. Dajay hayop nga cheetah anak ko. Isu ti hayop nga pinakamabilis tumakbo. Sa buong mundo anak ko. Cheetah. Sura mo. Cheetah. Tapos ti may sapay anak ko nga pinakamabilis sa buong mundo. Kahit dajay lawag, liwanag, light. Dajay ti pinakamabilis. Gamin na paggas anak ko. Ti speed of light. Iso ti kapapartakan anak ko. Kasdi nga yung daday. Ay, amo kaon daday. Amo ma'am? Yung daday. Ay kay mayat ano amo mo anak ko. Nya ngay mahitin sura mo. Tae daday. Yung daday. Kasi ano nga yung mga pinakamabilis mo titay mahit Kawanmat nga talaga daday. Ay naabaw. Tagasano kumamahit anak kumahit nga pinakamabilis na tatay mahit Agpay sumot daday. Tapay kumamahit tagpay sumahit Numakataktak ki akto pay daday. Kadinak pay lang nakadandanon di CR. Madik pay lang nalulukatan di ruangan. Rumrumwara, hindi taktikan. Diba daday, nagperdas? Abaw, sa di ko biyay. Ay, dapay daday. Dapay timay nga napanunot ka. Panyaman daytaan nga na panuno maon Ni mami daday. Ni mamay. Kun daday. Kasano ba rin ngayon na sali ni mamay dito pinakamabilisahin Kapapardasan nga agchismays daday.